Asu! Asu! Sasu! Sige, di ba aso? Dali lang sige. Asu! Hain ka na! Udah na ka? Ligo mi! Ligo mi! Oh, gamay ko, mubo ko. Lang tawa, gamay na ko. Oh. Nakoy power. Majiko na ko ha. Asu! Asu! Nawala ang mga asu. Yan, tunang basa rin. Mantang mo ko tayo. Di ba maganda? Dili ka muna, mapag-isa nyo. Bisa ng bata dyan mo. Ha? Bisa ng bata. Ha? Bisa ng bata oh. Bisa na oh. Naku oh. Sinagulo. Bisa mo na. Kano? Kano? Sinagulo. Bisa mo na. Nangupang. Nangupang. Kanak dito. Oh, bisa mo siya. Mayot. Wah. Ay. Asu! Hi guys. Bintang sebelah. Kamu lah. Dog itu, mata dalaga. Nah, mata dalaga. Nah, mata dalaga. Wih, gila intik tuh. Gila, alam itu untuk penurut. Iya. Betul. Hai guys. Oh. Kayak Mana dong? Bosan di lalim. Itu kalau ya gitu. Mana dong? Alah, naik guys. Kebeli karena itu pikir dong, Biba. Ayo guys. Anak aja. Oh. Nice. Dito genang dai. Dito tangau. Tangau dito. Ngagas na na. Katis lah kayak kaligo ka. Ay, touch off. Ay, off. Ay. Oh, agas, oh, agas. Nah, agas. Nah.
Dalang ilay. Tawag punta po. Tugay. Ala, agad! Dragon. Agad. Hi guys! Let's go tayo dito. Kanta daw, kanta daw. Kanta daw, kanta. Kanta. Oh, okay, Kanta, gani, kanta. Kanta daw, kanta. Kanta diyon. Baon ako pikol. Yo! Kanta daw, kanta, kanta. Kanta din, no? Hindi ka mo lang to, na Amerikano mo lang to. Pag English daw. English. Kanta biliron, meron sinta. Ah, Ini. ano sa limang kantaon? Nagbasa ang Teacher, bata. teacher. Ha? Teacher, teacher. Sige daw. Kanta daw. One star di ay. Dede to to, one star. Oh, two star daw. Kanta lang two star. Two star naman. Di, di, Kanta daw, kanta, kanta. believer. Sayaw ko, sige, sayaw ko. Sige, sayaw ko. Ikaw kanta, sayaw ko. Eh, ikaw kanta, sayaw ko. Guys, magkaman sa tiyan. Magkaman sa tiyan. Ay guys, ito magkaman sa tiyan. Strong muscles. Ito lang niya kung ba, singing ko ulit. Action, good. Ano? Isa, huna na bro. Sige. Lukso-lukso, kanta. Kanta na. Guys, akong dito, tawanan kayo ni Sikira. Hello guys. I'm Sikiting. I'm Gopi. Yun. Hello guys. Hello guys, akong tito. Ano Ever, kayo? ever. Ay, tanong na ako na. Sige, salo, marumikitan kami guys.